common nga attitude nato kung naay tao nga gimahal nato pag-ayo unya mamatay, magsigi gid tag hilak. Pagkamatay sa akong papa niadtong August 28, 1995, duha pa lang ko adto kabuan sa seminaryo. Pagsuod nako, pertigin akong hilak. Pagkamatay sa akong mama adtong Abril 26, hapit na di ay dungan sa birthday sa akong among kamanghoran kanis Brad Clito kani magduyog-duyog dinhi niadtong 2011, wa na kay kon hilak. Ambot nga no to. Tungod tingali kay busy na kong pangulikta kay pari naman ko katus una hilak kog maayo kay seminarista pa man ko. Ang importante nga makasabot ta unsay mahitabo nato inig human natog kamatay. Kung makasabot na taana og makita na nato ang kamatuoran diha sa atong pagtuo, din akay ta mohilak og naay mamatay. Labi na gyud kun ang mamatay buutan. Mohilak ta basta naay mamatay nga buangon. Ana. Kamo ba? Kanang imong tupad o katong nahibilin dito sa balay ninyo og mamatay turon, muhilak mo maayo? Ha? Basig buangon to. Pero buutan, ay sus, pwede ka nang kunin ni Lord. Nga naman, gipakita ni Jesus nga ang lubnganan di ay dili maoy permanenting butanganan sa tao dinhis kalibutan. Ingon siya, muadto ko sa akong amahan og inyong amahan, sa akong Dios og inyong Dios. Gisumpay na ni Jesus ang kinabuhi. Ang kinabuhi nato iyan ang dadon ngadto sa amahan. Pero diris atong unang pagbasa, nagpakiluoy si San Pedro, ang nagsunod na ni Jesus ba, mga apostoles, nagpakiluoy siya, luwasa ang inyong kaugalingon niining dautan nga katawhan. Pasabot, daghan nato karon ang dili makakonektar ngadto sa dalan padong sa langit. Dautan nga katawhan. Ikaw no, lingian ay mong tupad. Pangutan na yung dautan ka o buutan? Pangutan na. Kamo, sama mo, dautan mo o buutan? Buutan. Kusga? Buutan. Di mo masuko? Di mo manglibak? Di mo magyaw-yaw? Di mo mamakak? Pahimang mo Basta na aning sala, buang unta. Basta na ang sala. Na nga si ingon si Kuhan, ingon si San Pedro, ingon, unsa may among buhaton, Brad? Mura tingtog si Brad Dennis ba? Brad Dennis, kusog ka ni mo convert. Unsa among buhaton, Brad? Aron mi maluwas. Ingon siya, pag hinulsol mo sa inyong mga sala, o pabunyag mo sa ngalan ni Hesukristo, aron musulod ninyo ang Espiritu Santo. Ako na isang auhag ni San Pedro. Yan, ituo mang mga tao, sinunan ka, atong iyang wali na ako no dayo'y na-convert nga, pila to kabok? Na-convert ba? Atong iyang wali, atong adlawa, hibaw mo pila kabok? 5,000. Tulor kabok na hibaw, wagin maminaw. Ganahan kay ko atong minaw, usalang kawali, 3,000 ang na-convert. Unsa man ang conversion, kada bang makaamgo ka nga ang pinakangilad nimong kaaway o ang pinakakuyaw nga kahintang sa atong kinabuhi, makaamgo unta ta naa diha sa pagkupot anang sala
sa itong kinabuhi. Kana bang pagpabilin diha sa sala? Bahala na lang og mahimo mong mamatay sa bangga sa sakyanan sama ni Bishop Chupilo Kamomot, basta wa lang mo'y sala. Bahala makanser mo, stage 4, or makidney failure mo, basta wa lang mo'y sala. Oy, nangahadlok manunta aning kanser, magsigi na manuntag hilak-hilak kay mangayo gyud kaayuhan sa kanser, pero wa gyud maghilak tungod kay naguol nga naa siya'y sala. Muna si Maria Magdalena, naghilak siyang nangita sa Ginoo. Kani simbolik kay nistanan nga 40 niyang hilak kay nangita siya Ginoo. Wa siya maghilak kay nangitag kwarta, wa siya maghilak kay nangitag uyab, wa siya naghilak kay nangitag bana or nangita o sa pailaing pangitaon madre, nangita og balay, nangitag sakyanan, wa siya ana maghilak. Unsa may iyang gihilakan? Kay nawa ang Ginoo. Sa atong kinabuhi, kanus-aman mawa ang Ginoo kung makasala ta. Kada nato himog sala, maputol ang atong relasyon sa Ginoo. Mao ginaytiman na to. Kanindot og mao ni ang isulti kanunay namong mga pari og kamusang ginikanan ngadto sa inyong mga anak. Ana. Kay kanimang gong sala, muputol ni sa atong relasyon sa Ginoo, muguba pagid ni sa mga buhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Muguba ba? Nganong naguba mang imong kilay, badlis na malanay na hibilin. Kay naa kay sala. Unsa man ang sala? Jealousy, envy, vanity. Di ba? Nganong naputol man ang imong palupyan siyob, gapalaygit man ka, kay naa kay sala. Unsa man ang sala? Lust. Kana bang kaulag nga muangkon gitang di gyud mapugnan, pero gusto natong pugnan ang pagpanganak, mao nang imnan og pills, di man gyapon masipyat man gyapon, putlo na lang gid ang palupyan siyob. Nganong nagpakapon man ang laki, vasectomy, kaulag gihapon. Di ko gusto nga na ako dihay dulgan na manganak. Mas maayo nang tuloy ang ligaya pero safe. Mao din na ito yun. Basta safe lang ka. Diha bitay ni hagad na kusunag ingon ana, ganahan na bata kay ko ato. Nya ni ingon ko, oy ayaw kay kuyaw kay na sakpan ta ani. Isa sus father 150% ko safe. Hapit ko madaha. Ambot mo balik tong sulti na ko karon basig madaha tingali ko. 150% safe. 1 year pa kus pagkapari ato. Mga 2005. Nya ningon dayon ko sa kung una-una 150% safe nga dili mabuntis pero 150% unsa man? Sure nga maimpirno ko. Di na lang goy, nagoses kanindot aning pari, sige tag dupa-dupa. Wa gi kabilinggan. Labi nagnaidaghan mo palit sa salat. Basta ayuha. Wa ato pag yun ang kuanon, ato pa nang ibugti anang naa diyang kuan, kadakong kalipay ana. Kamo nakapalit na mong salat no. So sinangga ana, kanindot ana paminaw, daghang mo palit. Ugma ako tong i-report ang atong husay sa tong salat. Na si Maria naghilak kay nangita Ginoo, sus wa gyud pakyasa ni Kristo nipakita gyud si Kristo. Dinhis kalibutan mga igsoon ang pinakadaling pangitaon ang Ginoo, pero purti gyud natong tapulana mangita Ginoo. Ang atong gipangita dinhi ang kwarta, ang pinakalisod pangitaon dinhis kalibutan ang kwarta. Mao na og mangita kag kwarta dinhis kalibutan, mas stress ka. Pero pangita Ginoo, ma-relax ka. Daghang kay mo ingon ako, pader, tabangi in taon ko, di na ko hapit katog, stress na kay akong kinabuhi, pader. Wa na ko kasabot kung sa akong buhaton. Nako asa man karon siya dias abroad. Nakula, kanindot anang abroad, asa man ka nga abroad siya. Amerika, kula, kanindot anang imong nahimutangan, Amerika? Ana, unsa man ka diha? Nurse. Ha? Nurse ka? Kadako ni mog sweldo?
Nya na-stress ka? Nga naman, siging pangitag kwarta. Ma-stress ka eh. Tanawa ng imong tupad. Nawang-nawang ana. Ilhan man ani mo ka ng stress og naong, luya. Luya ba? Kanang murag way gana yung kinabuhi. No? Dagko kay eye bags diri ba? Nya luya. Nya og imo siyang istoryahon, way gana mo istorya. Ana, mo na stress. Pangutan na, di ba? Directly or indirectly ang nakaingon ana sa siging pangitag kwarta. Pero ang nangitag Ginoo, astang sadyaag naong, bisag way kwarta, way kaon, malipayon yapong naong ana. Makakita kas naong lagi, murag magdanag eh. Ana? Kaya bang, bisag way kaon lagi, magdanag ang naong. Bisag wa panay ikapliti, danag ang naong ana. Diha bitaw ko una sa trabaho pa ko diya landbang, niya akong papa ato paralyzed, akong maguwang paralyzed, ako mo'y breadwinner, officer pa kunuhay ko dito. Officer ba? Ana ba? Kurbata pa diri, long sleeve, nindot kita naon ba? Ana, wa na di ko'y pamliti padong uli. Ay diri, this is countless of times gina nga nahitabo na nako. Kaysa nang ganing duha ka buk masakiton. Nya pilare sweldo sa una. Average ra ko atong 7,000 akong net take home pay. Nya to mga 19 ko ana to, mga 1993, ana 94. Sugod man ko 1987 og trabaho. Sus, pero di jud ko mag-goal. Iniglakaw na ko sa amo, mingon is mama, wa na biya tay bugas dong. Nako, wa na day mesa. Wa na sa tambal sa imong papa. Ana ako. Mo lagi, sige, lakaw din ko nga to. Hikap sa nako sa kong bulsa, dos na lang akong kwarta ba, 1.25 pamantoy pliti ato sa una. Yay, asa ka ko ani. Adtor ko ato, focus ko sa trabaho, kay mo man ni kabubutos Ginoo. Sigig trabaho, mukalit lang yun ba? Nga na ako kauban dito sa opisina. Unsay problema dong? Nako, ay, kwarta si Ray. Anak na yan. Kwarta, siya, kwarta kita. Nako, lagi. Kwarta lagi, ako'y kapalitan mo, tinuod ka, nako lagi. Ikataw-tawran mo, balik, mo hatag og 500, ipalit ning tambal. Doon ako, di ko na kay, bayron na sa anak ko, di, hatag rin na. Mo to, ako sang dawaton, pabaga gisnaong, abot ng Ginoo. Muna, tungod ani akong kasinatian, nga daghan kay muhatag, para itabang sa akong problema, karon sad, sige sa akong panghatag, aron makatabang sa problema sa mga tao. Tistingin na ninyo, di ba, bisag wa kay kwarta, relax kay kastanan. Bisag maglakaw na lang ka, niya to pa kay palitonong tambal, Kati sa akong manghod, ni si Clito, na operahan nas kasing-kasing atong year 2000, niya diha ko seminaryo ato, dito na ko sa UST, wagi income. Niya, ang among bayron nun sa ospital, kaya naluwas mo na siya, buhi pa mo na ron. Gani, kuan, ang among bayron nun, para makagawas, 320,000. Bisag 300 pesos, wagi ko'y kwarta. Niya, gasaling silang tanan ako. Lakaw-lakaw na ko diya may dapit 20, kaya diya matos community hospital na admit. Garosaryo ko, nako, Lord, dead end. Dead end na. Wala dyan ko'y nakitaan nga possibility. Umangutang ko, sa may akong igarantiya, wala naman ko'y trabaho. Rosaryo, nako, sige kong kanta-kanta na, humag-rosaryo sa kamisturan, kanta din ko ng God will make a way when it seems there is no way. Nako, Lord, murag thrilling lagi ron. Asa ka ko ni mo ablihan o kaning ko kahigayunan nga makakita ko og kaning ibaw man jud kung na kay solusyon ani, pero wa ko kay bawo saon nimo pagsulbad nga excited nako nga imong ihatag. Ang gabarog ko dito sa may kuan, may atbang sa Rositas 20 diha may anang LBC ba. And mura magdaingon ako tabok ngadto. Pagtabok na ko, kung sama ko din ni LBC siya, padadig suwat imong rector dito sa UST, i-report nga mao ni imong kahintang. Dali-dali ni ko gimog suwat nga ikong papel, padana ko dito. After one day, or the following day, pagsunod pag yung adlaw, 2 days, nitawag man ang UST nga, ganing, naami ipadala nga 250,000. Payable when able. Ingon ko, hala, sulbad na Lord.
Unsa may sunod na pa may 70,000 nga kuwang nako. Unsa pa may akong sulbad ani? Siya adto si Cardinal Vidal, dili pa man mi adto suod kayo. Nako pag adto nako to balibaran ko sa Madrid kay mulakaw na unta bab. Mura sa ko adto kanang artista ba. Sila. Ni aga sa kong luha kay anang siyempre ako gyud nga baga ang Madrid nga medyo malditahon tong Madrid ha. Naluoy sad nako. Ay tika mo na ngadto siya sa yang intercom kay nagilis lay kuno si Cardinal. Tawag siya dito sa intercom. Halika dito. Kausapin mo. Dito ko may haligi, istorya. Tagaan sa kong Cardinal og 50,000. Sulba din. Pagkasunod adlaw, kuhan dito, akong gibayad sa ospital. Sulba da yun. Payable when able man ang word nga gigamit. Ako bayronon gini. Ang saan pagbayad? Ato ko sa akong spiritual director. Ingon din siya, ipanabi ni sa simbahan kay ikaw karon ang tag-iya nimo mauna ang simbahan. Ipanabi ni sa tanan nga mga taong kaila nato simbahan tabangan sa tikag panabi pangayo og medical abstract angay ko medical abstract himo bigsuat amo tong gipanabi sa tanan after 1 month nakadawat ko donations nga niabot og mga 400,000 akong nauli tanan napay sobra for 1 year maintenance akong igsoon pagkahuman gyud 1 year wa na say kwarta. Na siya, relax ra gyud. Muna dinhi natay daghang project, ko baligya lang tag slat. Ang mopalit malangit pasabot, ang mopalit naamoy kalipay, samas kalipay nga na sinati ni Maria Magdalena. Pero magsige mog tan-aw ng kwarta nya di ginan niyo ipalit og slat, mga pislat na lang ng inyong naong. Wa gyud mo kalipay. Sige, manindog na ta.